Ang kalibutan, mga igsuon, giharian sa yawa. Mutuo mo, dili? Kinsa maroy hari sa inyong balay, ang Ginoo o ang yawa? Ah, sige, Ginoo. Unsa may timailhan nga ang yawa naghari sa atong kinabuhi kung maliwat na ta niya? Ang yawa bakakon. Bakakon. Gitawag na siya Principis Bakak or Prince of Lies. Kinsa man ninyo dinhi ang di gyud mamakak? Taas ang kamot. Mga yawanon lagi gyud mo. Nya ingon mo ang naghari sa inyong balay Ginoo. Ang Ginoo kamatuoran. Ngatod pa ni Kristo, "I am the truth." O kinsa tong giharian sa Ginoo, di gyud mahadlok mutugan, muangkon sa kamatuoran. Mao na siya. Nya si Kristo nagsulti siya, "Alaot kamong mga magtutudlo sa balaod og mga Parisiyo." Ngano man? Kay kini manggong pagpakaaron ingnon, kining pag pakita ba sa bakak, makahatag ni miserable nga kinabuhi, miserable life. Kana bang magantos ta? Mao bitaw ang kalibutan karon nagantos, krisis, gubat, apil na ning mga linog, mga baha, bagyo. Ah, gasunod ang bagyo ay. Siguring wa pa mo gawas, nagasunod na sad kuno si Hana. Nag-uyab ba ka na silang duha, si Guring og si Hana? Kana bang gasunod-sunod niya, bag-o pa sa tos igay. Ana. Nya napay linog. Ah, duha na kalinog ang niigo sa tulo ba to sa Mindanao. Anhi na napadung sa Visayas. Nya gubat pa, sige pang saka ang mga paliton, ang mga presyo. Siging dinautay ang mga politicians, way hunong dinautay, wa kahimo sa ilang mga tulumanon sa pag-alagad sa mga tao, dinautay to the max. Ambot karon ning mga barangay officials nga mga apply sa kunuhay og alagad sa barangay, di ba saga ni mga buangon? Di ba saga ni mga tigpakaron ingnon? No? Eh, pila ka buok nanagan ron sa posisyon sa barangay nga mga matinud-anon? Eh, tanawa ninyo, mao na'y butari. Kana mga tigpakaron ingnon, ay nagbutari eh. Mga yawanon. Di ba? Na lingiyay mong tupad, ing na yawanon ka. Ing na. Pasabot, bakakon ka, tigpakaron ingnon ka, naghatag lang kag kadaot sa kinabuhi. Tanawa ragod, akitang tanan nakasuway man kitag kabuang. Ako buangon man sad ko, hangtod karon buangon gyapon. Pagbuhat og sala, unsay mahitabo nimo? Kana inig buhat nimo og sala ba? Kasuko ba, pamakak ba, pangilad? Sige, unsay bation nimo, malipay ka o dili? Wa uy, way kalipay, malinawon ka dili? Wa sad. Unya, unsa man na? Miserable life. Pero suwayo, tug-ag tinuod, pangumpisal, pakiguli sa imong kaaway, pasayloan ang nakasaa nimo, pagkahawan sa imong ngani. Pagkanindot ipahiyom adtong tao nga kaniadto sigihan nimo kusmod. Indig pahiyom nimo, gaan kay imong bation. Kanang utang nimo wa gid nimo bayari, sige lang kag saad-saad. Nya og muangkon jud kas tinuod nga wa kay ikabayad, nya tamparuson din kas nagpautang nimo, nya moangkon ra sad kang angay kang tamparuson, pagka malipayon nimong mulakaw nga lagom imong naong. Oh. Ano man? Kay nagpuyo kas kamatuoran. The truth will set us free. Matod pa ni Kristo. Sige, lingiag usab na imong tupad. Nasugod karon manug-an na tas tinuod ha. Ah, tug-as tinuod. Mao bitaw kada adlaw ako gyud ning i-report ang halin sa slot. Kay haron sad mo kahibaw sa kamatuoran. Gusto mo makahibaw? Ang atong holy pads para sa National Retreat for Priests karong November 7 to 9, nahalina na ta og 7,246 ka slots. Oh, pakpak. Kanindot ana. Nya sa atong 10 slot challenge sa Holy Pads hangtod ning September 5 na ana na sad tay nadawat nga 307 ka 10 slot challenge. Ah, di ba? Pakpak yapon. Nya sa ato sa dinhing special slot para sa atong 10th foundation anniversary, ang atong Healing, Strength and Spiritual Growth is HSSG nga slot na naa sad tay halin nga 859 ka slots. Oh, pakpak yapon. Tanawa. Unsa may relasyon aning pagpalit og slot? Nagpuyo tas kamatuoran. Kay unsa may kamatuoran? Nga ang atong kinabuhi isip mga Kristohanon mao ang kinabuhi sa pagpaambitay. Matod pa ni San Pablo diri sa unang pagbasa, nasayod kamo giunsa namo pagpuyo sa dihang kami uban pa kaninyo. Nga wa gyud mi maghasol ninyo. Naningkamot mi nga makalipay ninyo. Mao nang naghago mi adlaw o gabi. Pasabot ang kinaiya gid is tinuod nga nagsunod sa Ginoo, mga igsoon, kana bang maghatag og kalipay sa atong isig katawo. Nya kanang mga tigpakaaron ingnon, naghatag na sila, naningkamot na sila nga maghatag kunuhay kalipay sa ilang kaugalingon. Bahala nag-ako mong ilaron, bahala nag-ako mong i-manipulate, bahala nag-ako mong kana ganing bakakan, basta malipay lang ko, makabot lang ni nakong akong gusto. Oh, mao na yung mga tigpakaron ingnon. Sige, sunod nga lingi sa imong tupad. Kay mura ra bag aduka na. Ing na andam ba kang mulipay nako? Ing na kono. Ing na andam ba kang mulipay nako? Oh. Pila ka buok bana dinhi nga ni aron present nga ang inyo ra gyung tumong mao ang paglipay sa inyong asawa? Taas kamot. Wa gyud, wa gyud ni isas kamot. Unsa man inyong tumong diay? Lipayon inyong kaugalingon, ginamit ang inyong asawa, mga buangon mo. Be, kinsa mo sa dinhing asawaha be nga kanunay gyud naningkamot nga lipayon ninyo inyong bana, mao ra gyud na inyong paningkamot. Sige, ready, go. Ay, wa gyapon. Mga yaw-yawan kay tanan, gamay lang bikil, yaw-yaw dayon. Ngano magyaw-yaw man ang asawa ngadto sa bana or bana nga ris asawa? Tungod kay dili siya gustong magmulipay kung dili gusto sad siyang malipay. Mao na'y kuyaw kayo. Kinsa ninyo dinhi ang naningkamot nga lipayon gid ninyo ang inyong parish priest? Sa kamot. Ah, tanawa. Klaro kayo. Wa na man kay mo mamalit og slot, mao ra gyud kalipay parish priest. Be, kamo, unsa may inyong tan-aw sa akong pagdaan ninyo dinhi? Gilipay ta mo o gitagaan ta mo kaguol? Nya, kamo, unsa man sa inyong ihatag nako, kalipay o kaguol? Kagulway. Unsay kagulpay? Kaguol o kalipay? Ah, dili maglipayay ta. Pero ang nindot gidi ay matod pa ni San Pablo, aron makalipay tas atong isig katawo, matod pa niya dire, gidasig ko kamo o gilipay namo o gitambagan kanunay sa pagkinabuhi nga makalipay sa Dios. Ang una di gid natong hunahunaon nga makalipay ta sa Dios. Kay ang kalipay sa Dios mao man ang atong paghigugmaay. Nya sa atong paghigugmaay, gilipay pud nato ang atong isig katawo. Kay kana man kung nahigugma, Iya ginang lipayon ang iyang gihigugma. Tanawa o katong gihigugma pa kas imong bana, katong gi panguyaban pa ka ba? Unsa man, agbayan ka o dili? Agbayan. Karon giagbayan pa ka. Uy, gibiya-biyaan na lang. Inig sa una, iniglakaw, agbay gid na ana, or at least kupots kamot. Ah, ana nya hinay pa kay mulakaw, maglangay-langay pag maayo, di ba? Karon minyo na, naglumba eh. Lumba na din kay magduol. Sa una, ikaw sad nga asawa or uyab pa mo ana, higugma sa kay kas imong uyab. Ah, inigkaon ninyo, ikaw pa'y tikuhag tisyo, ihatag sa imong ano ganing kuan, imong uyab. Ah, karon so di na magani mo sukad og pagkaon. Moingon pambana, "Day, sukari ko, day." Unsa man ka, pungkol ka diha, di ka kasukad? Asa saan ka mo mo pungkol? Practice biya kapag ka disable, buanga ka. Ana. Wa mo'y ayo eh. Mao na, importante kaayo di ay nga lipayo nato ang Ginoo. Mao na sila si San Pablo, naglipay sila sa Ginoo. Bahala naganto sila, basta nagtuman sa kabubutos Ginoo, mao na'y makalipay. Mao na dinhi sa atong parokya, ako sa ubos na kong kakahuyangan sa kinabuhi, wa gyud ko'y laing pangandoy nga malipay ang Ginoo sa akong pagdumala nining maong parokya samtang nia pa ko dinhi. Nya kay usa man sa timaan nga malipay ang Ginoo basta mapahiluna ang atong mga facilities nga gikinahanglan sa atong pastoral care dinhi sa parokya, sama ng kumbinto nga dako-dako sa tagyuta nga magamit, uban pang mga facilities para sa mga organizations. Mao nang naningkamot ta dinhi sa atong fundraising nga activities. Nya labi na gyud aning activities karon nga gitawag nato National Retreat for Priests. Kanindot anang activity ha. Lipay kay Ginoo na mag-retreat ming mga pare oy. Nya mga 3,000 ka pare ang mag-retreat. Nya kay kita may host ang Archdiocese, giasa nato gisandig ang mga expenses, dili kay nato pabugatan ang mga pare. Gamay lang ang among ihatag nga registration fee. Ya, the rest of the expenses, kay mga 18 million man ang atong ma-spend ani sa among budget, mga 8 million ra ang makaya sa registration fee. So naay 10 million nga kuwang. Ato na lang ng suplayan kita nga mga nakapahimos sa serbisyos mga pare sa inyong mga parish priest, pamalit mo holy pads, holiness, peace and divine salvation. Mao na kini bunga nis atong paghigugmaay, makalipay nis Ginoo. Tanawa unyag mahuman na ning retreat, di ba hasta kamong tanan nga nipalit, ma-blessed gyud mo. Nya kamong wa mo palit, palingog-lingog lang diha, sorry, you have a miserable life. Nga naman, nagpatigbabaw ang imong pagka-indiferente. Mura kag bahin sa lawas nga wa na mulihok. Unsay tawag anang bahin sa lawas nga di na mulihok? Paralyzed. Oh. Gikatapusang lingi sa imong tupad. Ingna gusto kang ma-paralyze? Sige, ingna ka no. Why di gusto oy? Pero kanang wa mulingi, tanawa ang liog, mura nag na paralyze. Oh, di ba? Wa man mulingi. Ah, kaklaro ala. Amo nang paligi-lingion ta mo po, to testing ba, paralyzed ta ba bo dili. Ana. Kay lisod kay mag-ana na lang ta. Nya iniglingi, mutuyok lang tibok lawas. Ayaw da pabuta eh. Ya, malingi-lingi sa tas atong kauban sa kinabuhi. Mutan-aw-tan-aw tas atong mga silingan kung unsay ilang kahimtang, nalipay pa ba sila nato o naguol na. Kanang imong pagparking diha sa daan nga public road, naa nimo giparking imong sakyanan, nya naa pa gyud gihabol-habulan pa gina nimo. Anha pa gyud mo magwasing hangtod ang maagi nga mga motor hatod sa mga bata, mapiksa na lang hinuon anang pasirit ninyong tubig. Purti ng basaa diha sa simento, mga dapsot nila nang mag-agi. Nalipay pa kang imong katilingban anang imong gibuhat. Kana ba lingi-lingi sad ba? Kanang imong mga iro wa nimo hikti na nagapasad sa daan, pila na kabuok motor ang nangatumba tungod anang iro. Pila na kabuok napaakan. Usahay mo sangko pa dinhig pangayo in town ang napaakas iro. Ngayo pa anang para injection anang rabies kay wa na tagae didto sa health center. Kabuang pagdaang ato sa asa na nato dadon para pa-injeksyonan tungod anang mga iro nga binuhian, no? Nalipay pa kay mo isig katao, wa pa nailabot sa gipasad-pasad nga hugaw, mga iro binuhian. Manuod pa dinhi sa atong nataran sa atong simbahan, anha pa gyud diha magbilin silang mga hugaw. Nalipay pa ka ang imong silingan ana? Kana ba lingi-lingi sad ba? Ayaw pagka paralyzed nga indiferente kay kada, bahala mo diya, bahala mo diya. Ah, masugat naghapon ako, nasugatan, gaangkas og motor, labing kayo nag-uyab, pinagakos gyud ang babae diri sa laki niya. Ang laki mo itig kana ganing tigtunol sa katong lansones ba to o rambutan ba to ilang gikaon. Samtang nagdagan ang motor niya, kada kaon labay sa karsada ang panit, kada kaon labay sa karsada. Labing kay silang duha, pero ang karsada gihimo nilang basurahan. Kaingon lagi ta, may ratag makras dito sa unahan. Awa sa kong ingon ana, pero nakaingon lang ko ba, wa sila kahibaw nga ang karsada di na basurahan, di ba? Mao na makamaon tatang mulingi-lingi o kamaon tatang mohigugma. Sige, manindog na ta, mga mahigugmaon.